Karon magluto ra sa kog pansit canton. Lami jud kay ni, bay. Oh? Chili cheese. Galas daw hastang nami abay. Kini, the best kini kay extra big. Extra big pansit canton. Sulo na ko ni tanan. Kay wala man si ulid. Aw, matik ako ara ni tanan. Peles Pansit Canton. Ah, na anar di ang kagwang uwa gid nangagdos ko oh. Sulo pa. Adto unti kang buanga ka kati ka diha. Aabrihan ko na ni. Hoy! Unsa? Naa po na sulo-sulo niya oh. Unsa ra man sa kadarilid? Unsa nga? Di pinakitaan man ti karit na ako tuman. Kuan ko suri-suri ko nya nakitaan ti ka naka diri ah. Unsa man na? Pansit Canton, mga nasag ka. Kasi ka tol, bisig makaon man makaon ha, makaon. Patag. Ikaw ba ngano sira kun jugay kalid? Walay kaon sa inyo ah. Naa man, Dams, pero mas lahi ra man gug naa ko diri sa imuha kay na kay mga pagkaon ba oh. Katilaw pa ko ana. Tanawa lagi. Ako ra gigibantayan ni Mulid para lang makakaon ka. Ayon pa yato, Dams. Unsa on din na mo na pagluto na? Wa kay lag pansit canton, lid. Pabukalan ra man gud ni god. Human haonon, human i-mix nimo yung seasoning. Aw, di na mautong na isabaw. Tumbi pa beef. Kwitsaw mo yung pasabot. Lahi man ni siya pansit canton man ni. Maor mo porma tanawa oh. Oh, maor ang porma oh. Atik-atik juga pa Ay, day. bungbuang ning ka. Pero na ako'y kuha na, Dams. Lain po kay ginana ra. Wa po na kay sagol ana. Unsa nam sanay mo nahunahunaan, lid? Basin magsakit na po itong mga tiyan, ana. Dili lagi goods kayo ni kana imong pansit kanton palamion ta nagmaayo. Nya unsaon ta man ni daw? Pritohon tana nya butangan na to nag itlog. Wala tay mantika og itlog, lid. Ayaw sige kuan-kuan dira. Pastila may mantika. Si kuan day kato day ginautangan mo day. Ti Mercy? Oh. Nakabayad na bago ra nga nakabayad. Bago ra. Okay, wa naman ko paninglag hapon ba tingala ko. Gibayaran na din nimo day. Sige utang yan dito kung ganahan ka. Okay, itlog og unsay kulang mantika. Oo ra. So, sige kana ra. Kuan na utangan na po dito. Oh, Bago sige. ka nakabayad sige. Sige, ako pa ni dugmok, dugmusa man ni dugmokon. Oh, para na martilyo gamit na para ma Binuang mo naman. kuan yun dugmok yun. Binuang mo naman. Yeah, dito ko. Kuan kuan kuan. Sige, balik na kay kuha na po ni dugmokon. Oh. Wow. Ah, sakto na ni pagkadugmok oy. Padulong na sa to si Ulid ron. Dara, mantika. Ika. Oh, mantika na. Pero ay sa, Ha? Ano man? Unsa man imong gikuhalit, dugos. Say dugos taka ram kaglitok oy. Kuan na siya kanang ginamit na bayos oil. O sige, mantika na. Nya asa mang itlog ni mo ron be? Ay sa kuha sa na kuha. Sige, amin na mantika be. Ay, oh, okay, gunite gunite kuha sa na kuha. Sige. This is my queen. This one. Yeah! Oh. Sige, sayo pa. Ana, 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 na. Daro gi diri no. Nya, wa man tay kuha na ni butin paghaling sa dito ka. Oh. Na maghaling asap ning butin di ay. Way bala. Pilin ila jib-jib. Naunsa naman taon ko paling-halingon pum to. Hugay man na. Dami mga kahoy dali day na sigangal lagaw. Is, ka ginluto-luto ni tawahan na. Eh. Uyo pa man bataan ni. Wow. Eh, sa po niyang kahoy, eh, basa po. May lagbusigan ni ron. Sa po namulaga ni kuan eh, pahaling oy. Ikaw di makahaling nga ni ron, ug di musiga ni ron. Ay na si Yoyo dalid paghaling na dira. Oh, Dams, haling na, dali na. Dala na dire. O sige, maipod kay okay na po ni diri. Dulong na ko dira. Eh na, kabalo mo kung nara ka das dool. Oh, Pero? Butang, try. Pinita sana. Sa ni mana ni nga. Wa man ni hugasin ni karahay nimo. Kasi wala, klaro anong hong limpyo kay na. Oh, sa naman ni mga, sa ni. Ay, ay ka, hugawan ay. Sus, ye, naunsa. Tika-atik nga garit, palimpyo-limpyo, maningka kadamak ni mong dako. Oh, sa una to, pero karon, bot-bot nimo. Kalimpyo na nako ron. Init naman guro na. Lid, Wala pa hulat sa paabot. Tarungan na dia. Sa butangan na magitlog na. Ano na, kumplito na ni. Oh, butangan sa nato yung batika. Grabe. Oh. Lo. Hey! Nya lid, dalunod ng mantika, unsa may sunod buhaton na na? Ah, bot dams. Be, ambi na dadaan be kay ako'y luto be. Ambi na. Odero, Be, ako'y luto. pwede na ni na. Pwede na ni init kayo. Oh. Wow. Ay salid bi, ilunod din na nimo tanan, dili kay imong tagsa-tagsahon. Ay pagbuot ba ako nagluto ba og ilunod nimo tanan mura ni ginisang kanon. Ah, sige, ikaw bahala, mao man ka. Lid, murag nasunog man na, baliha daw na lid. Bakot ba wa pa ni brown ba wa pa brown nun pa mana. Oh. Unsa naman na lid, nahimo naman ang bukayo lid. Pana magyud na pero salig lang kay lami kay ni ron. May plato. Kay Luto na. Oh, na. Okay na niyo. Luto na ni uban na ni. Wow. Tawa oh. Oo. Kalamian ni Dabs no. Luto na ano lid. Uy. Sabiyay. Matik. Di, Magmahay ani Dabs makatilaw ka ani. Ah. Ilunod na tanan lid. Kay nang lunod lang ni tanan. Ah. Hindi na kay Dabs ba. Eh, Luto na. bina, eh, ito na karon eh. Lagi mga unta. Luto na ni tanan. Lami ka na lid. Wah, pwede na humutas tanan. Eh, lami kini Dabs. Lasa na lid no. Na, lasa ni. Tamis kini. Ay, tara. Nga ano ta? Ta ta ta. Diri, diri, diri. Tika, tika. Dili, dili. Awa pre. Di ka magsakit ng tiyan ani lid. Dili lagi lami kay na pagaluto na ako nagtirada na. Sino uni daw kaon be? Sige ako na. Lami ani. Ako nagluto. Oh shit. Oh shit. Pating lami ang tanan. Tilwe. Tilwe. Ting lami ang tanan. Ah, Paitaan yoy. Pait kami. Pait kayo. Sobra na. Awa na experiment imo lagi nang kapas mo ta. Sobra nagluto oy. Huwag ka banta. Unsa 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 may kanon na to ani ron? Wala, ikaw na kumuli kong balay, bahala ka na. Uy! Pagluto eh. Hindi ko na, Kasi kanon yo, sabay lang ko be.